We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang mga dagkong balita karong Martes. Usa patay o no missing human gianod sa baha ang gisakyang pick-up. Pagdahili sa yuta na sinati sa pipila ka lugar sa Cebu. Gituho ang buhawi, migusbat sa 45 ka balay sa Liloan. Og palarong pambansa 2024, tambungan nila PBBM o VP Sara Duterte. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak ang bugtong kasaligan. Kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ug live dinhi sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo, ako si Alan Domingo. 11 anyos sa batang babae patay samtang unom ang missing dihang gianod sa kusog nga bulog sa baha ang pick-up truck nga gisakyan sa mga biktima sa barangay Lower na Timauan, lungsod sa Carmen pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Ano ang report? Nakuhaan pa og video sa usa sa mga mulupyo sa dapit ang mga tao nga gabatong sa ibabaw sa bato nga nagpangayo og pakitabang taliwa sa kakusog sa bulog sa baha. Nagtinabangay ang mga mulupyo sa dapit sa paghatang kanila og PC apan limitado ra ang ilahang mahimo hangtod nga miabot ang mga rescuer. Nakalingkawas ang napo ka masakay human sila makapatong sa dagkong bato apan naanod ang 7 nila ka mga kauban. Nasaran nga gikan sa outing ang mga biktima nga sumpay sa kasulugan unta sa kasal sa sakop silang pamilya nga hangtod karon lakip sa na-missing. Dihang naabtan sila sa baha, giingong gipugos sa driver ang sakinan sa pag-ubog sa baha ug diha na gianod ang pick-up sa kusog nga bulog sa baha. Tungod sa grabing kakusog sa pagbundak sa uwan na kabugna kinig baha sa duha ka mga sapa nga nag-abot kini nga gitawag nilag sangi nga maoy nakabanlas sa sakinan nga niagi dinhing dapita og ni diretso diri sa ilahang dako nga sapa nga nilamoy na sa hingpit sa sakinan og may nalang kay na banda dinhi dunay bato sa tunga sa sapa nga maoy nahawasan sa pipila ka mga sakay sa naasoy yung sakyanan. Pagsinggit nilag mga igtabang, pagtanaw na ko sakyanan, naghasar din ha. Nidagan ko, niamba ko sa amuan, nangay kong tabang. Nakakita dyan ko sa lalaki nga, nangay pagid siya tabang, ya, nagadto naman, nagkalukutay na siyang adto. Ang katong mga babae nga diha sa sud, pagkapaod sa ilang sakyanan, namalhin sila sa kanang back, nasudlan na magtubig. Gipahigayon dayon ang halapad nga rescue operation sa Carmen Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga waterways apan pakya silang nabangalan ang mga missing persons. Samtang nabangalan ang lawas sa 11 anyos nga batang babae alas 9 ng buntag nga gianod na sa dagat. Sa kadagatan na sa lungsod gipahigayon ang search and rescue operations sa mga personnel sa Municipal Disaster og sa Philippine Coast Guard. Lakip sa mga missing persons ang mga bata ng edad og 13, 12 ug 15 anyos. Naghinaot kita nga doon na pag mga buhi atong mga nangawa hope nga naapay survivor ato. Samtang pinaagi sa mga off-road vehicles, maoy nagtinabangay pagbira sa pick-up gikan sa sapa. Dayag kaayo ang pagkaguba sa pick-up tungod sa kakusog sa bulog sa baha ug ang pagkabangga-bangga nini sa dagkong mga bato. Tungod sa hitabo, magbutang og signages ang lungsod sa Carmen sa dapit aron mapasidan-an ang katawhan sa kakuyaw sa dapit. Nga dili gyud mo kumpiyansa sa panahon sa kusog nga ulan magbabinantayon unya og kanasing atong mga driver aron di na gyud mausab ang mga hitabo karon. Sabot gay nato nga taas na gyud ang tubig ug makita na gyud nato kay matan-awan ta man na nga nitubo na ang tubig dili na lang gyud tamo ang ahang. Wa na magpa-interview pa ang pamilya ug ang mga survivor sa trahedya. Gipaubos na usab sila sa psychosocial intervention sa Municipal Social Development Welfare Office. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Samtang subay sa mga balita, laing duha ka patayng lawas nga na missing sa nilabong trahedya sa lungsod sa Carmen ang napalgan karon lang yung hapon. Matod sa Pangulo sa Carmen MDRMO, Roger Suico, nga napalgan ang lawas ni Rizame Ipel, 27 anyos, sa tunga-tungang bahin sa kadagatan sa Carmen o sa Camotes Island. Si Rizame, buntis, kinsa bag-ulang ikasal, din ang iyang bana apil usab sa namising sa trahedya. Samtang nabangalan usab ang lawas sa 12 anyos nga si Nathaniel Lozano dito na sa kadagatan sa Camotes Island alas 3 karong hapon. Una na palgan ganinang alas 9 buntag ang lawas sa 11 anyos nga si Arshani Bihok dapit sa barangay Luyang. Nagpadayon pa ang search and rescue operation sa mga biktima. Pipila ka bahin sa Mandawi City ang subling gibahan nasab kagabi. Human sa pagbunok sa kusog nga uwan. Sa usa ka barangay may residenteng na makwit. Ano ang report ni Nico Sereno? Duha ka semana pa lang sukad sila gibahaan pag-ayo, subling nakasinati niini ang mga residente sa sitio Manga ug Papaya sa barangay Ibabaw, Estancia. Kagabi atol sa kusog nga pagbundak sa uwan, gilunupan na sa pagbalik ang ilang mga panimay. Kung itandi ni atong Hunyo, dili hinon kuno grabe kataas nga lapaw sa tao sa ubang bahin. Uy, kinatugan eh. Monitor bimis tubig kasi mo tubog yung mayo. Yan ra kutob ang tubig. Kaya dughan. Dughan kutob. Mas mubo ni kaysa tumiagi. Oh, mubo ni. Okay, lapaw mo to. Di man kasi ka-flow dito, sir. Paspas ang pagsaka sa iyang baha. Naka-star karon sa gym ang mga apektadong residente. Sa dato sa CSWS, 167 ka mga individuals tanan sa 36 ka mga pamilya ang namakwit. Amo na silang siyang gigabisuhan nga every time nga mag-uwan niya makita ninyo tagatuhon pa gani ang tubig makwit din ta unya pag muna itong mga plangka kay there was one time nga naglisod-migsod kay grounded man ang ilang balay. Samtang sa ubang bahin sa Mandawi nakasinati usab og pagbaha kagahapon. Sama sa highway sa may barangay Tipolo, ingon man sa Dan AS Fortuna nga mitaas pag-ayo ang level sa tubig baha. Sa pikas bahin ikaduha nga hugna sa pagbaha ang nasinati sa may National Highway sa barangay Tabunok, Talisay City. Unang nasinati pasado alas 4 kagahapon sa hapon nga nilanat og mga 40 minutos. Matod ni Edwin Nieves, Pangulo sa Talisay City Flood Control Task Force, ang giladmon sa baha lapas sa tuhod, hinungdan nga pipila ka mga sakyanan na nga tanggong human na pagngan. Waabti usa ka oras, nihubas na ang baha, human usab gipanguha sa mga sakop sa Flood Control Task Force ang nibara nga mga basura. Apan ang pagbaha subling na sinati, pasado alas 7 kagabi sa susama nga lugar atol gihapon sa pagbundak sa kusog nga uwan. Nilanat kini og kapin usa ka oras ang pagbaha, kansang giladmon moabot ubos ra sa tuhod. Gawa sa kakusog o ginaghanon gyud sa tubig dala sa ulan, ang basura usa sa padayon nga nakitang hinungdan sa pagbaha sa lugar. Sa ato mga din system, din yung ato mga plastic waste. Ako ni balik ang korida din sa bunok. Ayaw punta ng mga tao makasabot ba kay digyod. Bisa kung saan na to pag barnicading tao niya, inig doon gamit tubig ang mga plastic waste na sa sidewalk at dugod tayo sa drainage. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Niabot sa 18 ka standard Olympic size swimming pool ang nabubuo sa Sugbo nga dili lang mula pa sa usa ka oras nga pagbundak sa uwan nga mihatod sa grabing pagbaha. Di lang habig sa lapad sa dapit sa Metro Cebu apan sa lungsod usab sa lalawigan sa Sugbo. Ang report ni Luan Merondina. Baha diri, baha didto. Kini ang nasinati sa nagkareng dapit sa Metro Cebu kagahapon human mibunok ang kusog nga pag-uwan pasado alas 3 kagahapon sa hapon. Matod ni Engineer Al Kiblat, pangu sa Visayas Pag-asa Regional Services Division nga nakasinati kagahapon ug halapad nga thunderstorm ang halos tibuok lalawigan sa Sugbo gikan sa Daan Bantayan paingon sa Uslob tungod sa Easterlies. Sulod sa 6 ka oras nga way hunong nga pag-uwan kagahapon, natala sa Pag-asa Mactan ang 74 mm nga pag-uwan.
Apan may pipila ka mga dapit sa Metro Cebu ang nakasinati og intense rains. Sa rain gauge sa Pag-asa Mactan, natala ang 45 mm nga pag-uwan gikan sa alas 3:30 hangtod sa alas 5 sa hapon. Susama kini sa gidaghanon sa 225,000 ka mga baril sa tubig matag square kilometer o 18 ka standard nga Olympic size sa swimming pool ang nabubo nga uwan. So considered to siya as itawag na to torrential rain. So widespread to siya, mao po ning mga uwana ang nasinati sa Metro Cebu, particularly Cebu City, Mandawi City. So tungod to siya sa extremis nga nakamugna og mga widespread nga mga thunderstorm. Matod sa Pag-asa, walay bagyo o low pressure area sulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan posible gihapong masinati sa Subo ang susamang gikusgon sa uwan sa sunod nga mga adlaw ilabi na matag hapon kay anaa naman kita karon sa panahon sa tinguwan ug nagpasulabi karon ang easterlies. Kanang easterlies nagihigayon nga makamugna siya intense nga mga thunderstorm nga posibleng makamugna pod og mga kalit-kalit nga kusog nga mga pag-ulan o uban pang mga hazard yang associated sama sa tornado, kaning straight line winds, kaning pagunos o kaning mga hail. So naa gini lightning strike. Apan di makakonfirmar si Kiblat kung ang nasinati kagahapon sa lungsod sa Liloan usaba ka tornado o buhawi. Mikatap karon sa social media ang post sa pipila ka mga netizen di inakuhaan niini ang pipila ka mga debris nga nanglupad tungod sa kakusog sa hangin nga nasinati kagahapon sa hapon atol sa pagbunok sa uwan. Dili ko makakonfirm nga siya usa ka tornado. Nganuman kay wala ko'y nakitang funnel cloud. Ang maklasify mo guna siya tornado, ang whirling wind, kung doon na kay funnel cloud, unya ni touch sa ground, ni abot sa ground. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kapin sa 40 ka mga balay sa lungsod sa Liloan ang nangaguba human mihuyop ang kusog kaing hangin kagahapon sa hapon dungan sa pagbundak sa uwan. Gituuhan nga tornado o alimpos ang miigo. Ang report ni Nico Serino. Ingon ani kakusog ang hangin nga miuros sa lungsod sa Liloan pasado alas 4 kagahapon sa hapon dungan sab sa kusog kaayo nga bundak sa uwan. Daghang mga debris ang nanglupad ug nanglihay na lang gani ang mga tawo. Sa laing video nga kuha sud ning usa ka tindahan, gipugna na lang ang glass doors tungod sa kakusog sa hangin. Nakuhaan sa video kining magtiayon nga gikan sa ilang sakyanan nga nakapark, nagkapuliki og dagan pasulod para mupasilong. Nahinabi namo sa telepono ang sakay sa maong auto nga mihulagway sa grabing kakusog nga hangin ni adtong higayuna. Sa parking area, wala mi nakanaog dayon kay kusog na kay ulan. Nya ang nahitabo kay mga siguro mga 2 minutes lang adto pag-parking namo. Grabe naman kakusog ang hangin nga murag arsaho na mong views ba. Gituhang na porma nga tornado ang miigo sa lungsod. Sa interview sa telepono, matod sa mayor, may mga nakakita nga gikan kini sa dagat ug milahos padung sa mama, partikular sa may barangay poblasyon. Sa luyo sa amo ang factory mo to nga ibot sa dang roof. Unya ni dagan siya sa may Green Hills nga area, which is mausay usa sa kinabadlihit. Unya ni adto sa Manila Memorial. Unya ni dagan na sad siya dito sa may old cemetery, old public cemetery. Mura man siya sa ilahang giingon nako na mura siya mag-ambak-ambak kay naa may parts nga murag dili ma-affected nga murag unta to naagian siya sa path bitaw sa iyang trajectory. Sa dato sa LGU, moabot sa siyam ka mga balay ang totally damaged ug 36 ang partially damaged sa nahitabo. Mihatag na og inisyal nga tabang ang lungsod sa mga apektadong residente nga nakabakwit karon sa Central School. Same magyapon sa katong sa audit mohatag yapon ta nila og assistance ani pero ako pang gi-consolidate daan then atong i-process para makahatag ta assistance. But initially mao ni atong ipanghatag karon mga relief goods nila. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Karon lawa, buksan ang palarong pambansa din iyohang makita karon ang pipila ka mga delegado gikan ni sa Region 8 nga mosalmot sa palarong pambansa 2024 din pipila ka gutlo gikan karon mga kapuso
buksan na diya sa Cebu City Sports Center nga tambungan mismo sa presidente sa nasod Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ug ang Vice President Sara Duterte. Diin salmutan usab kini sa mukapin 12,000 ka mga atleta ug mga coaches gikan sa nagkadiyang rehiyon sa tibuok Pilipinas. Kini ug uban pa sa pagbalik sa Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Duhang patay samtang kapin 200 ka individual ang apektado sa flash floods nga nahitabo kagahapon sa hapon atol sa pagbundak sa kusog nga uwan sa barangay Kabugan, lungsod sa Bindoy, Negros Oriental. Ang report ni Femari Dumabok. Sa kuha nga video sa netizen nga si Mary Ann, makita kining halapad nga pagbaha nga hapit na mulapas ining taytayan sa barangay Kabugan. Samtang naabot gyud sa kadalanan sa barangay ang bulog sa baha. Sa kuha nga video ni Judge Amamag, nahimong susamag baluron nga dagat ang ilang dan. Sa sitio Kanlumanoy, barangay Ilaya Poblasyon, usab na sinati ang grabing bulog sa baha. Matod ni Engineer Wilfor Herrera Jr., Local Disaster Risk Reduction and Management Officer sa lungsod sa Bindoy, Negros Oriental, nga nadawat nila ang taho sa flash flood pasado alas 3 gahapon sa hapon atol sa kusog nga bundak sa ulan sa bukirang barangay nga maoy hinungdan sa pag-awa sa sapa. Tungod dini nagubang usa ka bahin sa dike ug nga mi-wash out o mibanla sa panimay nga gipuy-an sa magtiayong senior citizen. Naluwas ang babaeng senior citizen apan nakabsan gyud sa iyang kinabuhi ang 70 anyos nga nadala pagkabanla sa ilang panimay. Samtang ganihang buntag nabangalan usab ang patay nga lawas sa usa ka 19 anyos nga lalaki nga namising gahapon human malaki pagkaanod sa baha. Kini sa Labata, sa Upland Barangay Sunggo, dito mahagi ng tubig sa Barangay Manti. Nangaligo dahil sila at sa initial investigation na mo pagkanda. Nangaligo sila mga barkada, mga bata naligo. So kalit sumiragasa ang tubig, nabilin siya wasa ka haon din sa suba. Dugang ni Engineer Herrera nga mabot sa 58 ka pamilyahan nga mukapin sa 200 ka mga individual ang apektado sa flash flood nga gipahiklin gabi. Apan sa pagkakaron namalik na silang tagsa-tagsa ka panimalay aron sa paglimpyo ug pagpaayo sa mga balay. Padayon pang gisubay ang gibiling danyo sa maong flash flood. Ani ay pasidaan sa publiko ang municipal disaster kung makasinati og kusog nga uwan. Pamori atong standard protocol dere kung ano naman tayo. Kung naad immediate rise sa tubig, amo din siya kung yapon sila i-conduct ang preemptive evacuation yapon nila amo silang kuha. Sa flash flood gahapon, naguba ang duha ka footbridge o sa kataytayan sa mga lungsod. Naguba usab ang bahin sa dike ug ang waterworks system sa lungsod sa Bindoy. Ubani Clans Gabutin, Femari Dumabok, Balitang Bisdak. Formal na gibuksan ang Learners Convergence Philippines 2024 nga gipahigayon sa Hoops Dome sa Dakbayan sa Lapu-Lapu karong adlaw. Si Luan Merondina sa report. Gipanguluhan ni outgoing DepEd Secretary ug Vice President Sara Duterte ang unang adlaw sa labing dakong panag-abot sa mga learners, youth leaders ug education stakeholders sa nasod. Kini ang ikaduhang higayon nga gipahigayon ang Learners Convergence nga gisalmutan sa 228 ka mga schools division gikan sa mga rehiyon sa nasod. Sa tigom, tukion ang umulon nga mga lagda ug tukmang proyekto nga ipatuman sa Department of Education aron matagad ang panginahanglan sa mga tinun-an. Unang gipahigayon ang First Learners Convergence sa miaging tuig sa Marikina City. We are here today to celebrate the most important part of our education system, our dear learners. At our first Learners Convergence Philippines last year in Marikina, you voiced out your hopes, dreams, and recommendations in the Matatag agenda. Today, I am excited to share how we, the entire DepEd family, have responded to your inputs.
Sa iyang pamahayag, gipasalig sa opisyal nga natagad ang gidusong mga proposal atol sa First Learners Convergence sa miaging tuig. Lakip sa mga programa ang pagtagad sa mental health ug wellness sa mga tinun-an. Ubos sa programa, nag-hire ang DepEd og 10,000 ka mga trained personnel aron makapahigayon og psychological first aid. Nakatabang ang programa aron maluwas ang 900 ka mga tinun-an nga adunay suicidal tendencies nga nahatagan og psychological counseling. Natagad usab ang learning gaps sa mga tinun-an nga apektado sa COVID-19 pandemic human gilusad ang matatag curriculum ug ang pagpahigayon sa Catch-up Fridays. Lakip usab sa gibida sa Department of Education ang pagtangtang sa administrative task nga gisangon ngadto sa mga magtutudlo aron matagad ang panginahanglan sa mga tinun-an. Gipasigarbo sa Vice Presidente ang hinay-hinay ng pagbalik sa normal school calendar. We are also returning to the original school calendar to ensure your safety during the hot summer months. Uban ni Vice President Sara Duterte sa pagbukas sa Learners Convergence, si Senador Amy Marcos ug ubang mga local officials sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Subay nining pagbukas sa Palarong Pambansa 2024, sayra nato ang sitwasyon o kahimtang sa mga kalihukan pinaagi sa live phone punch report ni Nico Sereno. Nick, kumusta diha? Islan, nagpadayon ng mga orasa ang programa ng opening ceremony sa Palarong Pambansa 2024 sa unang gigayon, human sa 30 katuig balik hindi sa Tugbo din sa Cebu City na may host ng mga national sporting event. Pero hapon lang, mga alas 2 hapon gisugan ang parada sa tanan ng mga delegasyon, ng mga regional delegations, mga atleta, mga coaches, technical staff, officials, nagparid sila gikan sa Osmeña Boulevard sa ingon dinhi sa Cebu City Sports Complex land. Suot ay ilang mabulukon ng mga costumes, mga outfits, pakita sa unsay kultura, kasaysayan, unsay gipasigarbo sa matag rehiyon sa tanan nga mga atleta, makabataang partisipante niining Palarong Pambansa 2024. Minahos tanan paingon dinhi sa Cebu City Sports Center sa pagkakaroon kundi nagpadayon ng opening program sa Palarong Pambansa 2024 tambungan sa mga dagkong opisyales sa nasod ingon man sa dakbayan o sa probinsya. Pinatitugan sinabi si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos na abot din sa venue sa pagbukas sa Palarong Pambansa. Nagpadayon palan ang programa hangtod nining mga orasa. Paabot patak o doon na pa ubay-ubay nga mga performances, mga pasundayag nining pagbukas sa Palarong Pambansa o sa kasimana gini wala na ang tanan nga mga sporting events hangtod sa Hulyo 16 sa pagtapos ining dakong sporting event nga subli nga host sa Cebu City human sa 30 katuig mabot sa 8,000 ka mga atleta tanan ang salmot ining dakong sporting competition. Mo kanang latest lan gikan dinhi sa Cebu City Sports Complex. Okay, daghang salamat Nico Sereno. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tungod sa nasinati nga kusog nga pag-uwan gahapon, usa ka bahin sa daan sa sentro sa barangay Manlapay, bukirang bahin sa lungsod sa Dalagit, ang nihulpa. Mato ni Barangay Kagawad Ronel Catalan nga nabantayan sa mga mulupyo paghulpa sa gamay nga bahin sa daan gabii. Ug aron di mabutang sa peligro ang mga motorista nga moagi. Gibutangan nila og mga pinutol sa kahoy nga magsilbi nga warning. Apan ganihang buntag, mato ni Catalan nga nabantayan nga mas nagkadako ang paghulpa sa yuta sa daan nga moabot na sa 80 metros. Ug nga matod pa rin nagyud kini maagian sa mga sakyanan bisan pa motorsiklo. Ang maong daan ang saniaging duha ka buwan pa lang napaayo human usab sa pagkahulpa. Samtang tulo ka panimay sa sitio Pomelo, Barangay Linaw sa lungsod sa Minglanilla ang napektuhan sa pagdahili sa yuta sa gihimo nga daan sa maong lugar. Kiniatol sa pagbunok sa kusog nga ulan alas 3:35 gahapon sa hapon. Mato di Glenn Antigua ang pangulo sa Mitcom, kisa usa sa mga niresponde nga nasuta nila nga tungod sa pagkabasa sa yuta posibleng may hinungdan sa paghulpa sa pipila ka bahin niini ngadto sa tulo ka panimay.
Apektado ang 3 ka pamilya nga adunay 14 ka individual. Hinunluwas ra ang tanan o kasamtangang nakipuyo sa ilang kabanay. Gisubay pa ang tulubagon sa kumpanya nga naghimo sa dan. Samtang rockslide ang nasinati pasado las 10 gabi sa daan sa barangay Candagit, lungsod sa Cebu nga daling kirespondihan sa mga sakop sa Cebu nga MDR-RMO. Ang mga bato ang niali sa daan diin usa sa nakitang hinungdan ang nasinating kusog nga ulan. Hinoon pasado las 8 ganihang buntag, maagian na ang maong dapit human sa dinaliang aksyon sa gobyerno o sa disaster team. Usa ka babae ang gidakop sa masakop sa Highway Patrol Group kon HPG-7 tungod sa pagkalambigit ini sa modus nga rentangay. Anong report? Ang suspek gibasaka nagkasong karnaping o pag-falsify sa mga dokumento tungod sa iyang pagkuha sa masakyanan. Sumani Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, ang Regional Chief sa Highway Patrol Group, nga ang dinakpan miabang og 2 ka masakyanan sa usa ka negosyante nga taga Barangay Tisa niadtong Hunyo 17 nining tuiga. Apan nahibong ang biktima nga wa na mauli iyahang sakyanan ug dili na sab makontak ang numero nga gibutang sa kontrata. Hinungdan nga nagpatabang ang biktima sa HPG-7 aron mabawi ang yabangan nga sakyanan ug madakpan ang suspitsado. Nihimo og manhunt operation ang HPG nga misangpot sa pagkasikop sa suspek. Malampuso na bawi pagbalik ang mga sakyanan. Gipasabot ni Parilla nga ang modus sa maong suspek mao ang pag-abang og mga sakyanan nga gipost sa social media. Ilang matod pa kining abangan og taas nga panahon base sa kontrata nga pirmahan sa ilang biktimahon og muhatag nig dili tinuod nga dokumento sama sa lisensya ug uban pa. Human kini makahatag og down payment sulod sa pipila ka adlaw, ang iyahang buhaton mao ang paghimog fake nga dokumento sa Land Transportation Office nga ang maong sakyanan na transfer na ang ngan sa suspect. Nasuta sa PNP warrant system nga adunay pending warrant of arrest sa kasong falsification of public document ang suspect. Then subsequently we were able to arrest the suspect, a certain Charmaine Kunsad Patalingog, a female, resident of number 2 Rochelle Homes, Tikyan Ono, Banilad, Mandawi City. And 2 vehicles were recovered. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga kapuso, nagsugo na ang bagong Regional Proper Purchase Promo sa GMA. Ang kapuso kasiyahan panalo. Pwede niyo ipadala ang inyong mga entries sa Dagupan sa Pangasinan, Naga sa Bicol, Cebu, sa Cagayan de Oro, alang sa Cagayan makadaog sa daghang pa-premyo o sa mga piling local supermarkets, groceries, sa mga participating local stations. Mutapos ang official sending of entries karong August 16. Bisitahan ang official Facebook pages sa GMA Promos, GMA Regional TV, Super Radio DZBB o Barangay LS alang sa kumplitong listahan sa drop-back locations. Mag-amping sa fake news. Sa buot mamahimong kabahin sa nagunang leading broadcast network ng GMA Network, anay mga bakanting trabaho alang kaninyo. Sa mga interesadong aplikante, mamahimo bisita sa careers.gmanetwork.com alang sa dugang detalye. $1.3 milyones pesos nga balor sa illegal nga drugas ang nasakmit sa operatiba sa Talisay City Police gikan sa duha ka managlahing operasyon. Una nasikop ang usa ka 39 anyos nga taga Barrio Los, Cebu City nga nasikop sa barangay Tabunok, Talisay City. Niadtong Domingos kadlawon nasakmit gikan kaniyang 70 grams sigurang shabu nga nagkadidad og 476,000 pesos. Samtang laing nasikop ang 29 anyos nga e-bike driver nga taga barangay Tangke. Kinsa nasakmitan og 125 grams nga illegal nga drugas nga gibanabanang mo balor og 850,000 pesos. Ang duha maoy gitumbok nga responsable sa pagpayuhot sa illegal drugs sa barangay Tangke ug Tabunok. Ang duha gipaska nagtukbang kaso. Gihingusgan karon sa barangay Tabunok, Talisay City ang ilang aksyon agad pagtubag sa mga alarma isip usa ka dakong barangay sa Talisay ug nahimutang sa Business District. Pinagi sa pagbaton og dugang mga bag-o og ilang kaugalingong ambulance
o gamay nga fire truck or penetrator aron maoy mamahimong maggamit isip first responder kung adunay sunog sa ubang emerhensiya sa Barangay Tabunok. Si Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga mitambong sa pagbindisyon sa maong bag-ong sakyanan gamit sa kinahanglan og emergency. Nakadaig nga sa mga opisyal sa barangay sa ilang serbisyong gitanyag. Ang mga opisyal sa Tabunok mitataw nga maggamit paghihapon ang daang ambulansya o ang penetrator apan mas maayo nga punan ang mga first responders sa Tabunok. Di lang kutob silang barangay mo responde kay mudagan usab sila sa ubang barangay. Bisan pa man silingan nga mga lungsod ug syudad kung gikinahanglan. Kung naay financial assistance mahatag ang city sa barangay, kung naay mga prioridad ng barangay na pwede na city ang mugasto, kanang kwartahan nagiandam, butang nato nag-andam ba ang inyong council o kwarta para sa barangay hall? Kung mapasa na niya sa syudad, makuha ka ng kwartaha, mag-savings sa nila para mahatag nila laing benepisyo na matagamtaman sa taga-Tabunok. Magpadayon ang wanong panahon sa dakong bahin sa nasod bisan pa man walay bagyong nasigpatan sa Philippine Area of Responsibility. Epekto gihapon kini sa Easterlies ug sa localized thunderstorms nga sagad masinati sa hapon ug sa gabi. Sa kasayuran sa Metro Weather adunay posibilidad nga wanon ang dakong bahin sa Eastern ug sa Central Visayas. Kami ang GMA Regional TV Balita Misdag kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas salapad nga pagalagad sa nasod. Mayong hapon, mga kapuso.